Yes, welcome back to Lambo Bisaya. Karon nga adlaw nami sa Purok sa Isbilya kanang Gabutuan City. Yes, nami karon sa Walay Sukidis. Yes, Sukidis. Unsa yung Sukidis, Jay? I like it. Right. Ang atong order is beef gidon. This is what we call okonomiyaki. Tapos ang i-order na mo nani gitawag nga maki, nani mga miso soup. Syempre, ang gitawag nila nga Davao Eagle. Among food nga nakakaroon sa inyong atubangan o sa among atubangan. Pakaron inyo na pud mi ani. Kung among nakakaroon at bang tanin yung tanan. Ang atong order is beef gidon. Kini, Kalimot mo ko eh. nami gitawag nga katong flattened takoyaki bitaw. Kini siya. No? O, di ba? Murag na spider Okonomiyaki. web. This is what we call okonomiyaki. Okonomiyaki. Takoyaki siya pero flattened. Takoyaki nga gi-flat. Dili nang flat niya sa inyong Yung mga... kasagaran man gud diri sa butuan kay Dili flat chest ha. Flat Lihin. nga takoyaki. Okay. Nani gitawag nga maki, nani mga miso soup. Syempre, ang gitawag nila nga Davao Eagle. Mao na ni siya. Davao Eagle. so si Eagle nyo pagod na. Oh, ganina ang iyang pako nagtindog pa na so pagod na siya, nawa na pako. Tungod kay nadugay mi kay sa among Yes. pag video. You know, And syempre this is Sukidis Maki. vlogger is the key. Sukidis Maki. Yes, suki this maki. Something- Kumbaga, I like this maki. If you say Maki, something rice roll, roll di. rice nga something Okay. na siya palaman sa no. Something na something Yeah, siya. something in everything. So mag first bite na tayo, dito maglangan kay gigutom na ko. Amo na yung first bite. Yeah. So, let's get it on. First bite na mo si Eagle nga pagod na. Si Davao Eagle. Chuk! Durian Durian ice eh. cream. Wow. Durian ni nga, isa tawag na to ni. Cracker. Lami siya so much. Lami ning Davao Eagle. No, nga nung Davao Eagle man siya, dili pasabot nga. Eagle ni siya, ice cream ni siya, durian ice cream. Pero gipangan lang nila Davao Eagle. Kaya nga no, kining si Sukidis, nagikan gani siya sa Davao City. So kung mag-ani gani mo, makita niyo nga na Mount Apo, nga nasa Davao, di ba? Bigong Maki. Ay dito sa kuan, Davao City. Sa street lang siya, street dining. No. Kining ako is ang karaagi. Ano karaagi? Uy, lami siya, bro. Bento set ni. Kaning mga ingon-ani nga mga pagkaplasta is bento set. Naas lagi tawag dyan nga sashimi. Sa mga ganahan og sashimi, Itilawan na nimo. sashimi wala pa. Sashimi. Tilawan pa lang nako. So, Tilawan na tuna natin sashimi. Tilawan na natin si beef gidon. Then, They're frozen. so ako i-mix an egg, no? Namday siya egg. Wow. I-mix na ko ang egg. Lami lagi egg, lang egg. sa baw dyan. Slurp. Lawan ako sa inyo. Ako na lang din yung idritso. Ready? Go. Uy, kini dahil siya ang yakisoba. Kabalo ba mo nga ang yakisoba is fried noodles. Ang gyoza, naslay gyoza diri. No, mo na Japanese dumpling. Mo nang gyoza. And ang ilahang pancake, kining gitawag nato gay nga flattened takoyaki, mao nang Japanese pancake. Sukidis Maki. Kinang sukidismaki. Let's try it. Let's try sukidismaki. Cheers tani jay, sukidismaki jay. At lang, murag maulawan ko. Ready, set, go. Lamian ko dyan. Huwag lang siya pagka-spicy. No? Pero gitawag din siya dyan nga, ang fried noodle nga itong naandan, di ba, fried lang siya, kini-saute. Yung ni Ma'am Anika, no, shout out Ma'am Anika, Yes, mamanika. sauteed. Sauteed Sauteed. ba to? Kaya nga ano daw, past tense naman. Burger. Spicy yun siya, Jay. Halang siya kaayo. Kan. Tapos na pagka-sweet. Na pagka-sweet nga So, i-try na halang, po na nato. pagkalami gid siya murag siya.
tissue. Ah. Wait ka Zay, tilawan na nato ilang Torikatsu burger. Yes, what do you mean by Torikatsu burger? Meaning chicken. Abi ninyo, Zay, mga zong no mga Zay, mahina ako magkaw ng burger. Nga no, Ano man? magkasami-sami akong baba. Muga ni ako po. Torikatsu burger. Suki this. Something crispy. Crispy ang yung Inside. Murag ko na Inside. kaunod. dili siya burger na kanang kasagaran is patty. Unod gyud siya Zay. Unod yun siya. Chicken. So, nga Torikatsu. So nagi po siya kuan Zay. Kamatis, lettuce, burger gyud siya. Gamay ra to nga ibutang nga wasabi, Zay. Dili kay kuan. Kaya nga no, basig halang ni kaayo, no? Sige. Ready? Go. This is kamote. Mukha na ba ka? Kamote. Naanad ta sa Japanese pancake. naanad ta sa takoyaki na to diri no nga lingin pero kani siya is flat. So tilawan na nato ni Zay. Ay, ano siya na slice? Diretso na to, ana. Ay. So, ayaw mo kahadlok ha, wala ni damang. Wala damang ani, Ay, Zay. kaman. Ready? Okonomiyaki. Takoyaki yun siya. Takoyaki na lang murag kuhan, Zay. Murag burger. Suma? No? Wala siya patty. Honest review. Lami siya. Promise. Awaya ko ninyo kung di mo lamihan. Pero wala sila baso diri ha. Wala sila service water. Yes. Wala sila baso. Oh, wala sila baso tungod kay wala sila ga-offer og service water. Kay actually street food lagi siya. Oo, naandan nila dito Kilid lagi siya ba? naandan nila dito sa Davao City nga wala sila service water. So to nadala nila din ni. Pero ang good news kay tungod kay Mag-provide na sila. mo na demand sa kadaghan sa ilang customer. Mo na demand yun no, service water ang pirmi rin pangitawon sa anad man gitang nana. So purchase na sila ana. Kay para makabaton na gyud sila og service water din hiya para mahatag gyud nila ang serbisyo nga todong-todo. Ang place dyan is bugnaw siya. Yes, kay nami karon ni Jay sa gawas kung asa nga lapos laps. Lapos-lapos Pero ang hangin. i-recommend na ko kung udto, much better nga nata sa sulod kay air condition man ang sa sulod. Siguro diri Jay ma-recommend na ko kanang gabi ilang. Of course, Jay. of course, ang kani salad Jay. Ang kani salad, no? What do you mean by Yes. kani salad? Ang kani daw is crab meat. Kani is crab meat. Excited to eat, na lettuce. So, abi ba na ako mag-cheers pa ta? Or Kani nga salad. Paano masabi? Bagay pang family no kay sa among kauban karon ni Jay. Kasagaran kay family. Tapos, kung mag-uyab mo, okay lang. Kaya nga no, pang romansa ni siya nga place. romansa. Baka na romantic. Romantic, di Ah, romansa. Di Bisaya na ako. Lain pa minaw ng Bisaya Jay no. Oo. Diba, romansa. Romansa. Ang romantic, alang romantika. Roman. So ladies and gentlemen, let's welcome The very own, the energetic, talkative master of Sukitis. Ay, Hindi siya smart. Kanina ko, sige na lang. Sige na lang. Superlative, smart CSS. Oh, yes. Smartest. Yes. Smart CSS, CSS. And guys. Ma'am Anika! Yes! Ayaw kalimot sa pag-like, subscribe, and please comment down below. #Lambo shoutout. Yes!